Taram lighter, boys. Tugan man ni man. Tao galit din ni guru niya. Dapat mabili lalaw niya. Ikaw Noy, napilo. Okay ba na bating ginuo ko? Ama gunting di ay di uso. Isa ra sa ako matanggal, ang isa wala. Sa pundo lakaw dito ay ikan sa lo. Oh, sa asa naglantaw tatawan ng video asa nakatutok. Pangasaba kay ako may naghawid cellphone. Naiyap na. Dahil na kayo tura dito na video. Kita didilo. Gibidyo man ako diri. Abuot man ka. Pwede magkon ang kaila. Ang hanig magudit utag, ang hanig manggod. Unya, kasi yawa ka unya na ba unya na. Awa kay inyo na lang niya gikuan. Amo tayo. Ay na nagabuha ka na may display oh. Para pagkuan na ana na lang. Kamukod siguro. Ayaw lagi pa. Galit mga awa sa tiyagan. Ano sa tindahan? Hindi na lugar niyo sila mga ngani. Sa ala ang photo shoot na to. Ayaw na rin. Mugali. Sa tumbler. Diba? Di man gud na gibutang na nadia para makuha ng tela ginuo ko. Wala ka pa daw po. Kasi nagdidesisyon ka na naman talaga para sa sarili mo. Ang ingon, ang ingon. Anak ko sa daan na lugar ni. Hindi ka kasi marunong mag-isip. May sako. Pero dapat na. Ba? Na, pati ana ta na. Ya. Ano man bugas kay buko ka. Tama na diyan. Ini man bro. Yan na naman. Diba? Ganyan po yan si Britney. Gusto niya talaga lagi dalang. Talian. Si bakla naman. Talusi. Kabugi, mga pangit. Pa, Britney. Si Britney niya ibantay kasi. Ya, di video na dia. Okay magpantay ko na dia. Mataw ka ron. Pagbuot sa reya mo dito nakita. Ulit tawa ni. Ay, naputang iuso. Diba? Oh. Ginuo ko matakpan man na siya. Bakuan na sa tubig, ginoo ko. Bugok man nyawa. Bakulan unya. Ay, naku! Britney! Hawa na niya bitbit ka mo lagi ka lagi lang. Sa mga solars kani mo itrada. Ay do nga dato ta pero wa din na. Kanaan. Sa Remax. Ito yung Piling na ako ipambaligya gyapon ni sa ako mga rice cooker pag mabunutan. matan mo na. Naya ka flash ba tsara ka flash. Pagbuot. Ay pagbuot. Magkano yung 5 kilo? Yan! Wala, nag-IC pa naman nakatingin ko eh. Nabari IT sa orange orange. Diyan na din yang. Pagbuot. Hala katunog tug tae. Ayan na! Naita! Oo, oy. Bakit sinali?
Nadala nga nila. Maandar ba yan lahat? Oo. O di ba? Hindi ka... Ganyan na mga makanin. Doon na ng mga bata. Yun lang. Mamaya na yan. Hoy, Pilpax, imo nyo. Para ito yung isa. Katawag sa dito yun. Ito lang. Stop mo na. Yan, andito na rin ang iba nating mga members. Hi, are you ready girls? Para sa ating party. Parang kalma ka lang. Ah. Wala na, ano lang, red dress lang. Tapos punta na dito. Lipstick. Lipstick, ano lang. Tapos maleta, Daniela Mondragon. Yun nga sana gagawin ko. Totoo. Oo, Pwede, yun diba? talaga dapat gagawin ko. Kasi since sa dami kong dress. Ito na sila. Ayun si Bigjan, 5 tao. Mag-rehearsal. Okay na rin yun. Yan si Rhea, oh. Ito naman yung ating mga girls. Napagod ba? Editing and uploading. So, ayan. Pag-ready na ang lahat. So, see you later. Merry Christmas! Number 5, lagi mo karon. Uy na naman, may points gahapon. Hindi ko lang magkakuhan. Ayun, ninyo ka, kasi matap 4 mo. Basta di mo pwede mag-top 5 kay tabang mo. 4, 5, 6, 7. Ginoo ko. Ginoo ko. Scatter daw. Hindi scatter. Isa man nga practice nga mo kuan pa. Ikan daan ka ano. Nagkakagulo na po sila. Check. Focus back. Ikaw to nga, Ford. Focus sa inyo. Basta lalaki kay paspas kay ka. Hala! Atin, mamumuhi tayo at yan. Bye, sir! Ay, magsigit sa Lagi. Ay, Pwede mo kung yun naisipin din lang. Ginoo ko. babae kayo mo ay. Kami na grupo. Ang kabalo palang bitaw ko. Kamo nang Ay, tinakasikaso sa magnaw. taon. Oh? catering na lang. Mga naon mo yung Kami na lang din. Wala na, nandito na. Anak mo. Ay kabala ka, dili mo pwede matap 5. 4 mo dapit. Ang nagtabang naman mo gahapon. Mahina pa gitna. La, naulog ang charger. Gani. Ayun, 1,000 ang konso. Nasa sila tag 200. Taas ka inyong chika, inyong practice. Wak na yun. ba, uy? Halidi, ginaog. Ano papel sa mga? Kate. Ria, gipapil tani mo sida ka namin kay direkto apil. Uy, malipay. Ano siya lang matubagan na agro. Ano lang ko? Pinaport. 1, 2. Ikan sa formation in ani dayon. Magpasaos na para makakuha copyright sila. Ginoo ko. Ayaw sa part. Ford. Kus ka. Basta buo naman ka na bala magsaos mo sa buo naman ka ha. Lagi. Lobby ka na change na ba yung information? Nasa wala. Ayaw pagpasaos. Ayaw. Jack, ikaw bukan diha. Storya lang ta. Storya lang ta. Hindi ka malingka. Pag mga to, kay backward, dahil mag-ano ta. Hala. Kami ano ni. Ha? Dahil pagtulusan. Di for ana. Ana J for dire. Hala, yun na. Ko mo dire ana. Ko di mo duha. Asa sa inyong posisyon? Last star, go. Hala, oh. Katong last ba? Katong last. Last na. Last na ba? Katong last. Tumatik mo. Tito ka po. Hindi ka hawid. Hawid ka sa lang. Iwan din ka. Ini mo kamot ya. Di na buka na ma. Wala ka. Ana. Ready. Ana. Ana gulo. Balikat lang. Ready na kami later. See ya. God bless. Merry Christmas.